Nagnegatibo sa surprise drug test ang tanang 42 ka mga opisyal ug kawani sa Barangay Pangan-an Lapu-Lapu City atol sa gipahigayong random surprise drug test. Kagahapon sa hapon, Pebrero 11, gibisita sa mga personnel sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP ang naasoing Island Barangay aron masusi kung napabilin pa ba gihapon niini ang status isip drug-cleared barangay. Nalakip ang Barangay Pangan-an sa 14 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City nga gideklarar sa Regional Oversight Committee nga drug cleared. Even if drug cleared na ta, di lang yapong tamo kumpiyansa. Padayon sa ang ato ang pagpaningkamot, alon ang atong barangay, luwas. Sa pikas bahin, gidasig usab ni Lapu-Lapu City Acting Tourism Officer Garry ang mga opisyal o kawani sa Barangay Pangan-an sa paghimo og produkto o putahe nga mamahimong mapasigarbo sa barangay at unya sa kadaugan sa Mactan Food Festival karong Abril.